tinapay sa kinabuhi iyang ihatag kaninyo mao ako ang makahatag og kinabuhi na walay katapusan. O usa ka tinapay nga kalan-on alang kaninyo. Ya katumanan ni ana mao ang pagsaulog ni Jesus sa katapusan panihapon. Katapusan panihapon kahuman ni ana siya dakpon silutan o dayon makangkod sa mabangis nga kamatayon. Although nun na siya isa nga mabuhi siya sa katuungan. Kaya samtang itapok niya mga apostoles katapusan panihapon, mikuha siya sa pa. O giya kining kipanalaginan, kini mo kong lawas. Kuha kaon ka mo nini, o himuan ninyo kini sa paghandog kanako. Do this in memory of me. So doon ay sugong ginutimanan nga ipabuhat ni, ipaghandog kaniya. O miguan siya kalis, o kisa niya mo kining kalis sa Bagong Testamento sa kong dugo nga giula alang sa pagpasaylo sa katauhan. O siya migon sa mga ngayon nga ipabuhat kini. O siya migon nga mukaon sa kong ulod, minom sa kong dugo, ako mupuyo kaniya, yan tawanan. Siya mupuyo kanako, o kanang tawana, dunay kinabuhing walay katapusan, panahon ko siya sa katapusan na ataw. Murang langko o katuyuan sa paghalad so sa kapagsimpa. Juan 4:24. Nga magasimpa ka mo sa espiritu o sa kamatuoran. Unsa ng kamatuoran? Mapulong sa Diyos. O diha sa Santos nga Misa, doon ay unang bahin, the liturgy of the word, pagbasa sa pulong sa Ginoo, o pagpasabot sa kahulugan ni anak, para gihapon sa itong kaluwasan. Muna siyang pasiuna, the liturgy of the word. Ikaduha mo ang liturgy of action, nga mo doon ay paghalad sa panog-binog, opertoryo, ihalad sa pare, o manumduman na ito pong ni San Pablo sa iyang sulat, nga nagkanayon nga ang Ginoo nga kung lagitong amahan nag-andam ka nako so sa kahalad nga mo kong lawas, putli nga halad nga mo kong lawas. So niyatong mong gabi sa katapusang panihapon, ihimo niya huguan ng sugo nga do this in commemoration of me. Ya, pag ikaduhang bahin nga munang paghalad, opertoryo, dayon ang konsagrasyon, ang pagkonsagra sa panuglawas. O giunhan ni Kristo so sa sakramento, nga mga pagtukod niya sakramento sa pagkapare. O gihatagan niya gahom sa katapusang unang adlaw, itikom niya katapusan tong Sunday, kaya siya mukayang nagato sa langit. Mga apostoles, mga pare niya, nasa 1 Pedro 2:5. Ang mga apostoles, mga pare, o bihuyog siya, dawatan ninyo ang gahom. Bisag dawatan ninyong Espiritu Santo. Bisag kinsang sala inyong ipasaylo na. O gangwan nyo pasaylo, awasan o pasaylo. Sa Juan 20, versikulo 23. O mao kadto ang pagsukod ni Kristo sa Santos nga Misa nga ipadayon gyud. Bisan siya na banhaw iyang ipahinomdom nga buhaton ka na. Munang mabasa na to sa Juan 20 versikulo 7. Unang adlaw sa semana. Amen. Unang adlaw sa semana, Domingo na. Nagkatigom kami matod pa sa apostoles. O doon ay pagtipik-tipik sinapay. O kaon kami, nakimaya ang mong kasing-kasing. So, mautong Santos nga Misa. Yan, nahimo ng kada adlaw. Kay matod pa sa buhat 20 versikulo 7, kada adlaw matos na templo aron paghimo sa pagsimpa o pagtipik-tipik sa tinapay mo ng misa o pagpagalawat sa mga lawas sa Ginoo.
nagpadayon ka na. O niya, ang mga pulong nga gihisgutan diya sa pagbasa, Word of God from the prophets, from the patriarchs, and also the gospel of Christ. Mga mainugdanon, nga sa atong pagkalawat sa mga lawas, dunay saat nga di mapakyas ang mukalawat, mukaon sa kumunod, winom sa kundugo, dunay kinabuhing mulay katapusan, o panahon ko sa katapusan mga adlaw. 1 Corinto 16:3, kada unang adlaw sa semana, nagkatikom kami, nga mo sa paghipos mga kolekta, nga gamiton sa paghatag at sa makabos. So, klaro kayo, ang santos nga misa, mao ang hingpit nga pagsimpa, nga dunay sugo, do this in commemoration of me. Hope is enim corpus meo. Kini mo kong lawas. Wa siya mingon, kini ang simbolos kong lawas. Akong lawas. Kaya sa Lucas 1:37, nothing is impossible with the Word of God. Why dili mahimo sa pulong sa Diyos? Mao na ang santos nga misa sa Iglesia Katolika, gusto nga pagsimpa, sumala sa Biblia, o sa angay matarong, nga ato ning dawaton. Mao kadto nga atong pagpambit sa tema, ang misa sa Iglesia Katolika, gusto nga pagsimpa, o sumala sa nasulat sa Biblia. Daghang salamat. O atong ihatag microphone nga to ni Dungaling, aron pag-introduce sa mga tanang. O ang sunod nga bahin mao ang question and answer niya. Ang mo question ini mao ang negative side si Brother George Ababa. Dunay 2 minutes alang sa pangutana, duha sa 2 minutes usab sa pagtuba. Brother, mangyon og gamay ni sa moderator nga ato lang explain gamay ang kining hilisi og kagilitri kay murag ditso mata kasabot nya di lang apel sa oras sa pangutana. Gamay ha. Pwede ba hanyo lang ko? Ayaw jigdat. Kining doon naman na siya time Dungaling. Dili ka lang mga isig extra hour kaya tiginuntag mga oras. So, sa akong imong baro, you can expound, ay mo na ipadayag. Sa pagkakaroon mo tanang ka. so kining imong gusto kuan pahayag unya na sa imong barok. So question and answer portion karon. So, mangutana lang og diretso nya tubagalan gyud sa diretso. Si Bishop Thomas Cremer ningon gyud kini siya nga sa Anglican Church nga bishop ni siya sa Protestante. Ningon siya nga it is evident ang Novus Ordo nga misa kanang bag-ong misa, no intention of presenting faith. Mangutana ko na usap dahil talang pero dili ta malipat sa oras dahil gamay kayong oras, makahatag ba ka na kog mga bishop o mga dokumento nga ang kanang bagong misa Catholic faith na? Primero ka doon imong ipamutana di ko mo agree ato kay imong gugibibaw no sana ka Protestante bishop o Protestant. So ang iyang una-una mo gyud pag-atake sa Iglesia Katolika. Now ang imong ipangayo nga ang santos nga misa sa Iglesia Katolika mao pag gusto tinuod ang aga katubag nga tungod sa canon law kay kanang palaod sa simbahan gilabdagan na sa Espiritu Santo tungod ug alang man sa katuyuan sa kaluwasan sa mga tao. Naa sa 928 numero 928 numero 929 sa canon law. Nagingon nga misa sa Iglesia Katolika sa usa ka pare nga legal ug moral nga tinuod nga pare o bisag unsang pinulungan nga gamiton bisag Latin palido na kung nagbasahon nga gitamdan basahon sa misa nga giprobahan sa Santo Papa. Ang iyang misa palido usab tungod kay ang pare dunay gahom sa pagkonsekrar sa panog pino nga mahimong lawas ug dugo ni Kristo busa sumala sa canon law. Labaw na sa ingon nimo kinsay mga komentarista nga mo comment niya na ang ako coming from the canon law. Sunod ka pangutana, Brad. Ang misa na to karon badso kay human naman tong dugoon nga pagpalansang ni Kristo sa cross.
karon ang sakripisyo na sad nga dili dugon mao na ang pagluwas sa mga hintel. Dili dugon. Ang pangutana na kong Bradsok, makapakita ba ka nako kanang imo karong misa nga pinagko nga kana sacrifice na ni Kristo diya sa dili dugon nga kuan kanang pagsakripisyon Kristo sa misa, makapakita ba ka nako? Sa mga pulong nga gilitog sa pare diya Santos nga misa, muna'y prueba nga kana usa ka holy sacrifice. Kay base sa Biblia, San Pablo mingon nga adunay balaan nga sakripisyo nga gihandam ang amahan kanako nga mao nga akong lawas sa putli nga halad. Dili na itong dugo sa mga hayop, karne sa mga baka, dili na kato, kundi ang halad nga labing putli nga mao akong lawas. O sa kanang lawas ni Kristo nga nalitog sa konsagrasyon, hoc is enem corpus meo. Pagkonsagrar sa pare, sa mga pulong sa konsagrasyon, ang paan mapalhin sa pagkalawas ni Kristo nga mo'y atong kalawaton nga matod pa ni Kristo ang inyong pagkalawat sa mong lawas makaluwas ninyo. Muna ito pagsamangutan. Sunod nga pangutana, brother. Ang sunod na pangutana, Bradsok, itso lang ko, dahil lang ko makuhaan kay parang lang skuhan. Kaya ang oras, malipata, gabayan kayong oras. Si St. Peter Damian, usa ni ka doctor of the church, ya, ni teaches yun siya nga ningon siya. It is unlawful to alter the established custom of the church. Remove not ancient landmark with thy fathers have said. Ako mo tanda, Bradsok, doon na ba'y balahod nga ang misa nga karaan pwede nga usbon na ba'y balahod, Bradsok? Kanal na ako sa putang, Bradsok. Ang bugtong magkausap Santos nga misa maong Santo Papa or the council, the assembly of cardinals. Pero the truth of the matter nga ang misa karon nga una-una nga moderno nga misa, wa may moderno karang misa kay Santos nga misa nga nagalangkog nining duha ka yugto nga mao ang liturgy of the word, pagandam sa mga tao, pag-inulso, mga awit, pagbasa sa mga poong sino, ikadwa liturgy of action, the offertory, the consecration, then it becomes the body of Christ, and the blood becomes the wine becomes the blood of Christ. Kalamatan ninyo, matupilisos, kay kini mo lawas, o kini dunay kinabuhing way katapusan. Ya, sumala sa Biblia, naon na sa 1 Pedro 2:22, ni sulti mas Kristo di anak, nga sa itong pagkalawat maluwas na, kay mupuyo siya, masay po sa 1 Pedro 2:22, si Kristo dili mamaka, wa mapaka, o sa gisulti niya ang tinuod. Nakapos ang pangutana, brother. Bradsok na amang ko'y libro de Region Bradsok. Ini siya ang kanang lungsuranon. Naaman din gibutang dire kini ang Jan Punto nga libro ni o kini lungsuranon sa tuig September ba. Dito naman kay apik sa ras. Kini baghon yun ang simbahan. O na bago ang misa. Karon nahitabo. Sam ato na isang supako ni kini lungsuranon o kini ang Jan Punto nga libro. Kanang imong gihipamasa, dili ginamuhimo waday udod sa ulabaw sa canon law. Nga ang misa sa Iglesia Katolika, kinanglan magmisa, legal, moral, tinuod nga na konsegrahan, o daw dinahan nga pangit. O niya, ang iyang gamiton mao ang libro tabdanan sa misa nga aprobado sa Catholic Bishops Conference o sa Santo Papa mismo. Legal ang misa. Ang misa sa ito pa, doon ay may tabo, mo na ito pabuta. Pero may tabo na the transubstantiation. O sa usbon ba na nimo transubstantiation? No. Usbon ba nimo ang words of consecration? No. O sa essentially, ang misa, dili na madaan, dili matiguang. Kanunay na mo sa gihapon ang lintungan na yung misa.
Kung na yung mga pakapin diha nga ang sinina karon sa pati balhin-balhin ay green, ay red, ay violet, ay black. Kana incidental sa siya, dili na siya essential. O sa way gibag-o Santos nga misa, ikan sa panahon ni Kristo, sa mga apostoles, hangtod karon. The essential parts of the Mass remain unchanged. Unsa na? Liturgy of the Word. Kaduha, mao ang liturgy of action. Opertory, konsagrasyon, iya pangalaman. Naagina. Huwag ako nag-ibasa kanina sa Biblia. Kaya salamat na human ang atong question and answer. Karon mo, di mo na sa unang barog si Brother George alang sa 8 minutes. Ako lang ipasabot mo na atong kaliyong kayo, malipat na taning oras nga may kayo. Ang heresy, ang sa po sa heresy, na mabasa sa dictionary, di na ako dictionary. Ang heresy, mo na gitawag o religious opinion contrary to accepted doctrine. Hindi belief, contrary to established belief or custom. Ang idolatry, a worship of idols, idol, person, or things that is worship. Sakto ito yung bradsok nga, ang atong nagsimbata, kitang mga Katoliko, na nagatubang ta sa dagway ni Kristo, nga mo nang dagway pan. Ang pangutana niya, kung wala na siya mahimong dagway, kanang pan, wala mahal mo na sa nga whole body of Christ, mahimong ko ng idolatry. Mo na siya, ang pangutana na ko ni Bradsok kanina, wa yung tupunos na tubag, pangan, kung ba't katulikpit niya. Diba na i-stop sa Street Preacher nga libro, i-establish ang Katoliko sa role of faith. Ang dili mamati ka ni simbahan, in-erase way Diyos. Kaya ang maka-interpret ang Biblia ang simbahan na yung Katoliko. Kung di matubag, kaya kutana rin kung pinsam nga, wag yun sa ingat. Kunya, ako sa kutana, ang misa, na makikapakita nga kanang misa, mao na dili dugoon nga kamatayon ni Kristo, kaya man naman itong dugoon, wag ito siya ipakita. Naikingon rin sa Anglican, kasi sila may nagkumplito yun aning protestante, aning misa nga binagpo. Yan na siya nga, use altar, sacrifice upon it. The use table, serve men to eat. Kaon niya, apan, kaon. Ya makita, prove na to, sa observasyon na to, kung na observable person na, makita, yun na to, nga ibutang na ang misa o mga minister, kung sa kuwan, magkaon pa ka ng mga kuwan, nanay ka ng mga, sana ka ng mga waiter, waitress, kaya apel mas dapat rin mga kalawat, klaro kayo, nga wala na kaya ang sacrifice, kaya wala lang, isda naman lang altarong, o kining lamisa. Kaya proibag na dito sa ronda, wala yung altar, kuha na yun nila, ang kanang bisisaktamen, kanang kahon diya, nga nakaputang diya, wala yun sa ronda, proibag na ako, kaya atol ito, ispira ka ng kuman sa pagpista, ang luhod ito, kasal dito. Huwag po na matubag, isok niya, nalipay ang mga tao, ngayon to, lipay ko kay Binisaya, nakasapot ko. Gibutan na ako kay Bisaya, wag katubag. Ang sacrifice, ito na altar. Ano yung pakita niya, ano na dugo, dili dugoon nga, kamatayo ni Kristo. Ang sulta niya, ang protestante niya, nga bishop, si Thomas Cremer, niya ka ng mga balaod ni Bansong bangga, yapon kay contrary man. Ayan, isulta nga balaod. Mabangga na, kay ganoon, ingon man Council of Trent, nga, ang isang karaan, dili ko na pwede uspon sa season 7 kanong 13. Way makausap, kasi kinsa pa. Daghan kayo, ilan ako kay gabay ng oras, daghan pa kayo sultihan na. Pero yung daghan na dili na siya makabangin naghatag ang kanon ni Bradsok. Kunya, ang kanyang misa, dili ko na sa pwede na siya usap. Kaya gano'n man, ang misa karon, gihimo ng presider. Celebration ginaot na yung kares. Celebration to have a good time, karong bad time na. Celebrate, to perform a right.
kanang right, dili right na, right ni kanang yang custom ba, yang kinaiyabang, i-practice kanunay. Karon, wala na, gipang-usap na. Dili na mao. Gikuha na, gi-establish mo na sa divine law. Diba, bangga niya po, kontrari niya po. Kanyang sa naging ni Pope Pius the Fourth, sayang sa 1559 kung gano'n nga ningon siya nga Volcom ex apostolado Hospicio nga kilala ang kanon ug ang mga order di ka na magkabangga di nagkabangga ay nga i-order naman nga dili gyud sa misa katong gikan si Paul gikan sa Roma pagabot sa Roma niadto sa Espanya padong sa Cebu nga mao nang misa nga ni exist nya bigla lang gilisdan sa 69 nya ningon man gyud ang CBCP sa November 18 to 1992 change the liturgy where decree of Vatican II bangga di ba dili pwede ilisan man nya ingon ni Damian wa may balaod nga ilisan o kuhaan nya kung balat gikuha na pero balay ba parang balay ilang kupon di la makuha landmark di na pwede ilisdan yung mga landmark wa may balaod nga pwede na ang kanang muhon kuhaon na mapriso mo ka na ang landmark na ang landmark na mo na ang man ang gusto mong right nga establish gitukod ni Kristo di ka na pwede mong usap o na mahitabo yun kung usbon ka ni matagay nga usbon mong pare nga ang pagkonsagran gani sa pare sa bishop mahimong pare ilisdan kay gila libro wa ka mahimong pare o sa nang misa ilisdan kay laing libro dili wala ka na himo gyud ng yung kanang pan ang alawas ng ni Kristo anya karon ang misa in celebration celebration of the press gihimo ng preacher o na koy misa la rin kanang first communion ang nagsuwat ani ang eskwelahan sa Talisay first communion eskwela kong bata nag first communion specific kasi reciter putararan lang ng big reciter man yun reciter man yun ang ibutan parihan ng celebrate day of one kanang kining reciter dili ka na parihan wala parang kayo nga kontrare mo itong hirisig kontrare nga sa pagtulo na sa simbahan parang kayo na hirisig na ang pag-misa karon kay wa yung mga balaod mo tayo ingon ni Doctor of the Church si Dr. Baon ng ranggo ni St. Paul kay St. Paul masan mo sa unang tumidiodos doktor sana siya sa mga intel sa truth of the faith wala siya rangguha wala kung di tamo to ana nila ni St. Paul niya gingon pa dyan na rin ni St. Thomas iya pa dyan ang ginakti no yan ang ginakti na yung English sa Lex Eterna St. Thomas explained es divina sapintea in quanto es directiva omnium actorum et muntionum ya sa summa theology sa English the eternal law is nothing else than the type of divine wisdom as directing all action and movement dili na wala na yun kaya ba na gikuha yun ka ng divine wisdom supako na natong divine wisdom Diyos no na nga kanang kahibalo kanang kayong wisdom pagtuo na nga natay nakita mo na gihimo na mo na custom nga gihimo pa sa unang panahon sa mga ancient mao ta na ingon siniret nga musunod kita sa ancient belief dita musunod ana mga pagmulang mga novelties kay masaag ta kanang believe astray of lying novelties naglakaw ta nga magsubay sa baka sayop mao na siya atong panigumutan nga masuod kita na kay ang kanil bang misa mao rin pini magkapalangit na to mao rin magkahingpit na to sa katapos ang adlaw banhawon ta niya kung malikpata ani interno kita pa to ngayon
O karon mao na sa ang portion sa question and answer gikan sa affirmative side, Brother So. Pagutana pag-una, Brother George. Ningon ka man nga ang santos nga misa karon sa Iglesia Katolika, iusap o sa nahimo ng way nada. Ang akong pangutana, nahibaw pagka unsay lintunganay sa misa nga dili gyud mausap. Unsang bahina sa misa nga dili gyud mausap. Nga kung imo nang usmon na supak na to ang mga pulong ni Jesus. Unang pangutana ito baga, naibaw pagka unsay lintunganay santos nga misa. Ikadawa kay ngun man imong giusap, unsa mang bahin nga lintunganay diya sa misa nga giusap. Ang lintunganay sa misa, mao nang word of consecration nga dili na gyud na pwede usbon. Mao ta ingon nga kung ilisan kay libro, kay ang libro sa duha ka libro nga lae kining title, dili na kapare-pareha kunod. Muna, ato na palawman gamay ang essence. Kaya mao nang essence sa misa kanang word of consecration. Dati man daghan na ka ng milagro. Dati asa na sa akong libro nga kaning Proving of the Apostolic Faith nga di nga i-consider yun nga kanang word of consecration mo na nag-describe sa lawas sa panog pino nga nahimo yung lawas ug dugo ni Kristo. Wala kanang buhat dos kadto panoy kanang pagkaskas pang wala pa tao ng bagong misa. Ato na kay nagsulat tradisyon. Wala pa gyud kanang buhat dos. Muna akong ikatubag ni Mansong. Muna akong tubag nga muna akong tubag nga ang lintungan na mao ng word of consecration nga ang pan mahimong lawas ng dugo ni Kristo. Pag wa kay na mahimong lawas ng dugo ni Kristo, muna nagsimba tag Diyos. O doon na ba kay ebidensya nga mabasa nato nga ang pare nga Katoliko karon, mismong Katoliko karon, o Santo Papa karon, nagmisa nga nagasupa sa words of consecration which are written in the Bible. Paminaw sa pupunta na kay gamak tayo. Doon na ba kay ebidensya? Kaya ningon ka man nga ang Iglesia Katolika nag-usap bisan sa konsekrasyon nga dili na namo ang misa nga kanhi gigamit sa karaang simbahan. So doon na ba kay ebidensya nga ang mga pare karon o mga obispo karon nagguba sa words of consecration aron may bawaan nato nga kanang imong gisulti tinuod o dili kay kakahatag ebidensya, sorry, nga dili tinuod imong aligasyon. Ang misa i-establish na sa divine law. Ningon si Pope Boniface VIII nga ang Papa gani mo disobedient sa divine law, separate na siya sa ni Christ. Una, ang Papa may gisunod ang mga kaparehan usunodan ng misaha nga gi-establish naman ito kung dili pwede ba taging itong ni Doctor of the Church si St. Peter Damian nga dili pwede waan sa gamay di gyud siya mapanay gisulti ni alter alter nga di gyud pwede way balaod. Muhang yun lang po kay nangutana pa po. Ang akong pangutana mga ka lingon magka giusap sa mga pari karon priesthood or priest today, the bishops today nga giusap ang words of consecration. Nga kung pangutana doon na pagka-ebidensya niya na nga giusap ang words of consecration. Kung doon na gani mo ibasa, ayaw magsulti pahidog lang tao. Tubaga akong pangutana doon na pagka-idang ebidensya nga ang mong konsekrasyon sa karaang panahon o karon giusap.
ang word of consecration, gusto mo yung nabasa na kung akol to sample. Ang word of consecration, iusap na sa bagong misa. Ang kanang word of consecration, umana na, pareha ba na ang gingon ni Brad, kanang kadbati natin nga, doon na ba kayo mabasa nga pagpanguros? Kaya sa Biblia. Oh, panyara ato pag nila kabrso. Panyara. Sample na po. Kaya man ang petition. Nga ko po na, ito pagkalang kayo pagsuroy pagayo. Doon na ba kayo ebidensya nga kanang inguni mo nga mga pare karon iusap ang words of consecration. Doon na ba kayo ebidensya? Ipakita ebidensya nila kay magpasangin na kag mga tao. Iusap ang words of consecration ha? Written from the Bible. Bakit kayo ko ang libro, masalahin kay kunod, lain kay nagudi ka parehang kunod. Ang mas simple na kayo nakatubag, pero gusto mo siya, ang word of consecration, usap yun na. Kaya iwanan nila, ang meaning is done nila all. Ninyo na si Pope Innocent XI, Usbon, ang meaning is done all. Certainly not valid na ang isa. Ang didepictibus, following sa Council of Florence o sa DS, yan na, yun nga, ang misteryo mo pwede, dili ko na siya pwede, kuhaon, ikuha naman na! Simple na takong tubag, masapot naman ko tuta, nga kung ang libro gani, lain-lain kay libro gani, di ka na parehang unod, simple na kinoy. Dili na to, spoon feeding kay mga tao. Spoon feeding naman ha! Ato yung sahod. Klarohon ta ni Mr. George, ang pangutana mo ni nga unsa mga pulungan nga giusap sa bagong misa karon? Ano nagtubaga? 16 omission ang gikuha. Dia propadas das force consecration. Mo bitaw gisulti na nako dire nga gikuha na dia misteryo kay ang pagkuanda sa atin sutas nga kini mo ang kalis sa dugo ni Kristo alang kanang sa daan o bagong testamento, misteryo sa pagtuo alang sa kapasiluan sa salanin kaninyo o sa daghan. Kalay giusap man na ang sa pagdoron kasi simple na nga tubag kaklaro ang tubag ang pagdoron usaman kon sa pagtuo. Wala naman ang misteryong pide ang meaning ginisdan magol. Giritso naman kini mo akong lawas. Wala nang kini mo akong dugo, wala nang misteryong pide niya gihanay man na. Gihanay man na sa mga ibanhay naman sa simbahan, man na. Karek sana. Ay kakapulsa ang pangutana. Ang akong pangutana magtubag. Ang akong pangutana ka asa mabasa nga ang the words of consecration written in the Bible giusap. Ako mag-usahon, di ka sa Biblia, sa Mateo 26, 26 nga to sa 27. Sa pag-ingon. Kung sa gingon sa Ginoo, bikuha siya pa itong katapusang priyam. Bihangan og nagampo. O bingon siya, kini mo akong lawas. Buha o kaon ka mo nini. Kaya kini akong lawas. Sumpayan niya, buhatan ninyo kinis paghandong ka na. Konsagrasyon as pa. Kung niya, iisa niya ang kalis, bihangan og nagampo. Kini mong kalis sa bagong testamento sa kong dugo nga giulat alang sa pasaylo alang sa tanan. Mo man na sa words of consecration na sa Bible. Ya pangutana kung kaya may imong ingo siyang giusap kay gikuha na po bayo sa exact kay gidili na sa rule na to basahan na ko. Nagingon diha nga kanang kini misteryo sa pagtuo, si Kristo na matay, si Kristo na banhaw, Kristo na balik ani. Wa pa na sa words of consecration. Wala. Na? Isipon ako nga ikaw nahimong ayaw sa pagbisya. Oh. Yeah. Ingon sa nimo nga ikan sa kini alag sa kapasayloan sa daghan. Yusam nag-alag sa kapasiluan sa tanan. So, ay may nasayap na tanan o ang daghan? Kami siya ba na?
ang word of consecration tanan sa word of God sa apostles tradisyon gisulti na ni Jangman sa KSJ. Mao tag example nako ayaw pagganga kay para masabtan. Sample nako nga para daw nga nay nagdebate ang mga amigo nga safety nga mabasa siya nabay mabasa niya nga pagpanguros isa watay mabasa na pagpanguros pero nay mabasa niya sa Biblia nga nagkatag-katag na pagpanguros pa katag-katag pa mo to yung ibasahan mo na nahanay na ang pagpanguros mo na manguros ta sa ngalan samahan sa anak mo santo pausa na ang word of consecration pwede na mo mabasa sa Biblia nga hanay sa karaan nga word of consecration kaya nagkatag na gimana hanay na siya Time. Karon ang ikarong barog sa atong affirmative side, Brother So. 5 minutes. Mga hinigong magkumigsoon, mo pa niya atong magpaambit na kuno galing ang words of consecration read in the Bible. Alhino na, wagtango na ko ang mga pulong, kanang ko ipag-usap. Pero may hinumduman nga kanang kini ang mysterious pagtuo, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik din eh. Wa pa na masuod sa konsekrasyon. Written the words of God akong gisulti kanina. Iko siya pa, nga nag-apo, o kini mingon, kini mo akong lawas. Kuhaw kaon ka mo din kay kini akong lawas. Buhata kini sa paghandom ka na ko. Unang words of consecration, the consecration of bread that becomes the body of Christ. Wa pa di sa balang kasulatan ng mga sundon, wa pa di kundi si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik kini. That's not part of the consecration. Busawa magtininuod nga kung pinangga sa pagtubag inugutan ako doon na ba'y giusap niya sa word of consecration sa mga misa karon. Yang isigutan ka to nga wala diha ang si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik kini. Dilim na words of consecration. Nanon gyapon na sa misas pare. Umar sa words of consecration nga intact from the word of God, gisunod na kining mysterious pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik kini. Sa words of consecration sa may pong sa Biblia. Mas may yun nga itong basahon kay atong pinangga nga igsuon, sincero magini sa iyang mga pagpampit, ato yung hatagan o dakong pagtagad ang mga pulong sa konsagrasyon sa iyan ang pag-iisa ni Jesus sa kalis. Ingon na itong Ginoo din eh. Huwag ako nakaingon ka ninyo. Epansyon nga. Ang words of consecration. O sa gigupta niya ang kalis, salamat siya. Yang gihatag kanila nagaingon, inom kamo tanan niini. Kini mo akong tugo sa pag-ungatugon nga pagaulaon tungod sa daghan kaalang sa pagpasaylo sa mga sala. So, na dia ang tanan, na siyang daghan. Sa 1 Juan 2, versikulo 2, kanang ingon nga, tanan, ang tanang tao gitubos ni Kristo, dili baya ang tanan nga gitubos, giluwas ni Kristo. Kaya doon naman ni Supa, usan ini si Judas Iscariote, nga gibaligyan Ginoo. Nagbudi siya, isudlan siya giyawa. So, siya, wala mapils tanan. Pero napil na sa daghan. Usahan din daghan sakto niyo. Kay kini mga kong dugo sa bago nga tugon nga pagawlaon tungod sa daghan alang sa pagpasaylo sa mga sala. Kaya dili batanan midawa. Usa nga itong pinanggang igsoon, sorry kayo nga, wa siya mutubag sinuray nga tubag. Kung doon na ba'y words of consecration nga ipapa. Kating mo niya nga, kini ang mysterious pagtuo, wa pa ito masunod sa konsegrasyon. Akong ibasa kanina, wa. Usa, nangayon ko niya na. Pero wasad mo tubag sa akong ipabot, tama siya gitubag, pero dili man tukma,
Pero atong inumduman nga ang santos nga misa nga ang makabuot niini sa saulog santos nga misa tinuod nga gyudinahan nga pare sa por lo menos duha ka obispo. Usa na galing obispo mo konsakrar mo ordin ng himuonon nga mahitabo ka pare dili balido kay kinay ng duha gyud labing menos o tulo daghan ba basta nga dili usa. Kanya ang atong gipangutana sa atong pinangga nga igsuon nga doon na ba'y lintunganay ninyong nasakpan nga adunay mahinungdanon nga pulong sa konsegrasyon nga gipa o gilagtiw papa sa matag misa sa Iglesia Katolika sa basahon nga giaprubahan sa Santo Papa, giaprubahan sa mga obispo. Manangalan na to the Book of Mass. So the question is, iya bang nabasa nga doon na? Wala. O sa mga hinigugma kong ngayon, atong na padayag nga ang tinuod nga lintungan ay santos nga bisa kaluwasan pa. Kaya niyon si Jesus panahon nga mukaon ka sa kumunod uman sa konsegrasyon. Ako mapuyong kanimo, ikaw mapuyong kanako. O ikaw dunay kinabuhi ngunit katapusan. Di mo na mapakak sa Kristo. Provided nga sa atong pagkalawat, nakaandam ta. Nakaandam ta kung doon na tayo sa mortal, kung bisal ta, limpyo ta, kung kita nagpuyong, uban sa ka babae, huwag makasal, ayaw sa kalawat. Kaya napamata sa state of sin. So, muna kung hindi kong magkumengso nga nining gabiyon na karon, malantaw o maninaw na to nga ang atong pinanggang igsoon wa ka pruiba sa gingon niya nga giusap ang misa sa Iglesia Katolika essentially. Ora, Doon nata sa question and answer within 4 minutes lang. Ang divine law, Brother Ningon, yun nga, divine law establish custom and right of the church. Administer the sacrament according to the custom and right of the church. Ang pangutana na ako, mao ba ng misa, mao ba na ang gi-establish sa ni Kristo sa mga apostles? Mao na akong pangutana. at tubag na nagi atang na nako nga ang maka-determine, ang makahukom nga kanang misahan o ang nagmisa nakahimog tinuod genuine nga misa anak ko pang Santo Papa. Pero doon may libro na basahon na anak karon ka nagdahon na makadipinsa sa nasa 928 Canon Law paragraph number 928 o 929 nga usa ka pare nga tinuod nga ordinahan magkabisa siya sa pinulungan nga Latin, magkabisa siya sa bisanon sa pinulungan sa kondisyon nga ang tamdanan sa pagmisa nga iyang gisunod aprobado sa Papa, aprobado sa mga obispo. So ang oras siya. So doon na ba'y ebidensya nga doon na gilangkat niya sa konsagrasyon? Wa, kay katong ingon niya nga gilangkat o gikuha ng kining mysterious pagto dili man at part the consecration. Kapon gibasa ang words consecration for the bread. Biko siya pan bihangat ampo o kiningon kini mo mong lawas. This is my body. Buha o kaon ka mo nini. O buhatan ninyo kinis paghandom ka na ko. So, one of words of consecration spoken by Christ during the Last Supper sa katapusan ko niya po. O katungo sa isa na niya ang kalis. Kini mo kalis sa Bagong Testamento sa pangdugo nga giula alang sa pagpasaylo sa daghan. So, muna mga ligong magkumikson nga itong pinaggang ikson, dili yun magkatumpag sa ustong pagkutana. Kay, wa pa siya mututok nga akong ipangita, doon na ba'y kausapan nga nahimos Iglesia Katolika karon diha sa words of consecration. Katingon niya nga, si Kristo namatay, si Kristo namatay, di mo to tipik bahin sa word of consecration. Yang ingon siya, na sa tradition and right. No, the only one that can really
change the right. It must be the book. Okay. Okay, sunod nga pangutana. Oras. Pangutana na ko sunod. Nga, ang kanang pag-ingon mo nga tanan, o daghan, diba, muyon ka na nga, kung gibunyagan, taharon mahimo takatawhan sa Diyos. Muna, giputang na yung tanan, giputang tanan, kay ang katawhan na sa Diyos, mo makakalawat, muyon ka na ba? So, Katawhan sa Diyos nga nakaandam. Kaya ulitan, Katoliko siya kay nabunyagan. Pero doon ay siyang mortal, siya kakalawat. Kung siya nagpuyo-puyo, siya makasali, siya kakalawat. So, muna nga ngingos Ginoo nga ang tuyo niya nga ang tanan. Pero dili man ang tanan na katuman. Bisan si Judas siya ipili, dibuti man. So dili na matanan. Muna na sa 1 Juan 5:19, ningon si San Juan ang kalibutan, ang tanan na ulipon siyawa. So tanan. Pero tinuod pa, pagkabot ni Kristo, kanang gisulti siyawa na negated na siya kay all people who believe in Christ. All of them are included in the plan of God of salvation, provided na nagtuman sa sila sa mga sugod sino. So, muna, nga atong pinanggaigsoon, di kalikay diya na, nga kanang tanan, ug daghan, ang matuman na daghan, kay ug tanan, doon na may tanan, doon na may uban, ngawa yung budawat ni Kristo. Mo'y nagpalansang ni Kristo, mo'y nagbibiyay ni Kristo. Niya maluwas ba to? Okay. Batsok, makadiga ba ka sa mga Biblia, imong Biblia gigamit kay mga Biblia nga na approval na stamp? O gipublish na, pag kayo lang ko no Batsok, kanang may Biblia na ba? May Biblia? Mao na gamit sa misa. Mao na akong utang na Batsok. Kaya na ito, nabay stamp, nabay, may Biblia ni? Imprimatur, ayaw na. Ayaw na imprimatur, kay kung basi mong pare, pwede mo natin kason. Ano ito ha? Tanaw na ito, imprimatur na yung taon, huwag yung approval. Excuse me, balbal. Ang akong gipangayo, katong balita Biblia. Kaya mo na gigamit sa simbahan. Kaya may Biblia, doon na ba siya approval, doon na ba siya stamp, o doon na ba siya i-publish ba na? Kay ano kung tanong na, bilang ko naghandog tuwan, ipakita ko, nabay stamp, asa man, primator man, ako mangita, asa man stamp. Kanang stamp, palit nag-stamp si Kusipyo. May putang ni mo diyan, dili na mo, Biblia ka na, ginanglan niya na mo, ha? At saman, imprimatur. Ikadawa, mo ang nihil obstat. Yan mo na timaan nga kana, Biblia nga tinuod nga gikan sa Iglesia Katolika kapag andam, no? Na imprimatur, approved. Ya ang nihil obstat, no obstacle, why kasaypanan. Kana, dili kay butangan ni mo stamp. Kaya palit kay stamp mo na nagpada sulat, butangan na ito nag-stamp. Di na mo stamp ni mo sa Biblia. Ang pagkitawa ni mo, imprimatur o ang nihil obstat. This is the Catholic Bible. Oh. Sunod na sad nga baro, last nga baro, imo na sad. Okay. Sa preface sa Biblia, mao tayo ko magbudiga si Batsok, ugkuhan karon kay wag si kadiga Batsok. Ang Biblia sa preface sa Duway Rems, ang kanang Latin Vulgate giordena, ang pare giorden pod. Nganong giorden man ang Latin Vulgate nga mo na gamiton sa misa? Ngano ang pare gihimo mag giorden man? Kitigang power nga ini konsagrar kana gamiton ng Biblia nga Latin Vulgate sa misa Latin, mahimo ng lawas ug dugo ni Kristo. Wala na iordena, wagay na iorden, wagay na sa approval. Ikaw ra giprimator, nangutana pas mong migong pare. Ater, ngano giprimator man na pater ang kanang may Biblia nga gipangwaan man na, gipunan, gipangusap, gipangliso ang uban. Aw, kibaw kadaghan kadagkaaway ron sa atong simbahan soon.
ang sekretary may primator nga kung sekretary niya kung kaaway ito simbahan primator niya daghan na kayo na implement ilipkaan ng bishop kasi kardinal Muna pasabot na ko. Daka nang tumbang sa nang rodso ka ng word of consecration, ha? Parehas, ako lang yan lang, siyempre different. Ang duway rin siya gamit nga, bibiyas para sa kuha. Ipunta na siya. Nama kayo mabasa ba rin nga ng pagpanguros sa Biblia? Ingon na siya na, kung dili siya hanay, nagkabog-buwag. Ha? Nagkabog-buwag. Muna siya, karon hanay na mo na, manguros na sa kalansaman sa Rato Santo. Itigaan itong versikulo ni Martin Friend. Duway rin, di na mabasa niya ng Biblia, di na matubag. Kaya punta na ha. Yan, nasa, ang kanang word consecration, nagkabog-buwag po na. Dili na, hingpit nga, gihanay ka muna. Muna na nasa isa word of consecration yun. Paghanay. Muna, kung ako na kanon, muna siya kanang maingon nga, kini mysterious pagtuo. Ato lang dito para gambayan ka ng oras di na malipat-lipat aning di na palipat nga tapinaw nyo to at atong kuwan na pa saktong dokumento ana ta subay ana ta saag nya karon ang nya karon ang mga dokumento gyud nga kaning kuwan yang the eternal law is nothing else than the type of the divine wisdom as directing all action and movements. Bakit daw? Di ka pwede sa musap tanan. Kimao tao ni Misani Iksis. Gikan sa Roma sa Roma 1:15. Niadto na si Paul sa Roma. Mao itong kapot sa Roma. Dito sa Espanya, dito sa Pilipinas. Mao na misha. Gikan sa Roma hantod. Gikan sa Roma hantod sa Pilipinas. Kanang karaang misa. Unya sa mga konsilyo, ikuha ipangbangilan na nadaan tanan, hindi kita siya pwede uspon. Taghan kayo na, taghan na, kung ito masarap tayo, bawang to, mahimo, ikaw tenyo na mo, Bradsok sa Domingo, kining debate, kay daghan pa kay question, gamay kay oras. Nya, taas pa siya kay tubag Bradsok, ang pangutana nga, kisayngaan nga ingon nga, pagtong katoliko na ang kanang misa, waingaan sa gitubag. Simple na kayo, taas na kayo, lipat-lipat sa oras ba? Kaya sa tabi, bintay kita ng lipat-lipat siya, kay gigamit na paningan sa Biblia ba? Karon kita mga Katoliko, mga lipat ha. Bantay kita na, kay daghan kayo akong Biblia, sa po, di ka po, gisunok na po siya po. Ang napagay Christian Community Bible, napagay Katoliko nga na to, yan ni Father Almario, una tong Christian Community Bible, lagi to'y Katoliko yung nga ng mga kuhan, ang mga apostles, akong isunog kay ano man, kinisda na maghimo ng mga puwin, himong elder, dili man pare, nag-apuin ng elder, dili ma-orden, niya sa Biblia naman sa buhat 14:22, nag-orden mo silang mapare, mana bantayan na to, lipat, niya karon lipat ha, nag-lipat ha, Biblia, niya itong sabahan, ilisdang lamisa, ang sacrifice gani, ang sacrifice ana na mo kita sa altar. Mo na sakripisyo makita nimo nga dili dugoon. Wala na altar sama sacrifice na nagmisaha. Dili na sacrifice, dili dugoon nga sacrifice ni Kristo. Palaman. Dili ako man ipuparaw. Mo na bantayan nato ni ako lang gipabaladaan ninyo ba kay masaha kita ni yung misa. Imperno kita padulngan. Ato sa ipasakot daan na atong question and answer 2 minutes niyang imong pangutana di makaputo sa kaminutos niya nag-consume ang tag 4 minutes mo na magtawa siya brother so kaya itong pinangga sa makadaghan gamit ng presider niya healing priest mati kasi may baos ka no na ang usa ka magmisa sa Iglesia Katolika tinuod yung ordained priest. Kaya ang iyang ihimo mo ang divine celebration of the Mass. When any person who is a priest, ordained priest, can say Mass. Kaya mo magkalmisa siya. Kaya siya may naghimo sa ulog sa misa, he is a presider. Palitan ang vice mayor, presider man sa council. Kung sa'yo buhaton nito, the proceeding, the council, say, magit.
Wala kay president, ang president na ito pare, wala mo wa. Ang iyang pagkapare tungod lang kay ingan lang siya president. Kaya tinuod mo siya president. Wala, nakaring ko niyang lamisa, karang lamisa ko nung kuha na, tanawar ko na mga simbahan, tanawar ko karang misanas pare, dili man na maalsa kay kisiminto mo na. Muna yung altar. Kanang magwikuyod na ito, munang na ito lamisa. Kanang lamisa nga kananan, tangan na itong paan, dili na sa Eucharistia. So sa ito pang atong affirmative side ron mo question sa atong negative side. So natay 4 minutos para sa pangutana o tubag. So, akong katapusang pangutana niya, kaya nag-ingon siya, tipik upahin sa konsagrasyon ang kining mysterious pagto. Pagpasa ko no, o kining Catholic Bible maginig, ay primator na ay nihil obstak. Pagpasa no diya, kakanangod o konsagrasyon ako naman ng deadline basaha ko no, kung naabay kini ang mysterious pagto, si Kristo na batay, si Kristo na banaw, si Kristo mabalik ka din. Dili man ang part and parcel of the consecration. Pero lingon siya nga, part and bahina sa consecration. So, pagkatanan ako, magkamatuod pagkasi mong gisulti, pinagi sa ebidensya nga mabasa na mo, Sayop na ng putana ni Bradso. Wala sa bagong misa, karaang misa, wala na nga ng si Kristo namatay, si Kristo na bandaw, si Kristo na balik din yun. Kaya si Kristo ni balik, permi na na sa simbahan. Nagbilagro na sa panahon sa misa. Mana, kung gamit ang laing libro, nga rin nagpasapot na ko, kung gamit ang laing libro, imbalido, na, kaya ang libro, duha ka po, laing ka nag-unod. Way libro nga parehan ko nun, kung lain yung title. Mana akong tubag. Karayong tubag, dili mo na tubag siya pagtana. Kaya ningon ka ganina nga, kanang kini ang mysterious pagtuo, si Kristo na matay, si Kristo na banhaw, si Kristo mabalik ka na. Tipik pa ni sa originally spoken, written the Bible as words of consecration. Wala siya kung tubag. Wala nga, malimulikod lang niya, ang tubag na dili mo, kaya dili ba siya gusto mong tubag? Kaya huwag man tayo mabasa. Ako gigyan din lang, may mo itunol ako niya nga may mabasa. Ang iba, si Jesus may kuwas tinapay. Yan nga nag-ampog siya mingon, this is my body. Who is any purpose mayo? Buwang kaon ka mo rin ikini akong labas. Sunod, bukatan ninyo kinis maghandong ka na. Huwag tayo mabasa. Nga kining mysterious pagto, mamadaw ka, dili pa na tipik bahin sa konsagrasyon, isigregit na sa simbahan. Uman sa konsagrasyon, mulo na pare, mulitok siya, kini ang mysterious pagto. Sunod na na. Muna itinuod, muna nga, wag yun mo, tugas tinuod niya kung pinangga, o siya, kining sunod magputana. Okay? Napagputana doon, wala na. Wala na? Ako'y mangutana. Okay. Ang sunod na kong mangutana, mga kinsa may magbubuod sa paghanay sa ka misal, damdanan sa misa. Doon na ba'y usa ka tao nga dili Catholic, dili authorized, dili bishop, o dili papa, kaya mo ikatudlo? Klaro na kayo na ang naghanay ng bangong misa, mabasa na, itipaya na nila na presider niya, makita na ang doktrina sa, mo-reflect na sa orande o sa lex orande niya sa kuan sa Instituto Generalis, mo na siya gingon nga kanang gidipaya nila presider niya. Ang bakarang misa gikuha naman niya, kanalaging sapot na pasaptan ko ninyo, no? Ang kanalaging misa na nagsuod sa kanang misteryo, si Kristo wala yung misteryo. Wala yung misteryo. Klaro na. So, ang ato na lang, last na lang, rebuttal within 3 minutes. The negative side ni Brad George. Yeah. Ang mulas nga mohatag sa rebuttal si Brother Sok within 3 minutes.
Sample na nakuha ang panguros, nagkatag-katag yun na, diha sa Biblia sa Duway, wala na sa kanya. Nya, ang kanang word of consecration, tibuok na, dili ra ka nang iya ka nang nasa. Mali, ayaw rin sa ang Biblia, ang brag comics, palauman, tanawon itong likod. Kay marami nag-comics, may, parehagod ka comics, ikaw kita sa inyo ni Minimo Senyor Linggo nga, mga bumuhura ta, magbasa ng Biblia. Kaya ako ginigibutan na sa yung pare, nga, patir tinuod na patir mumuhura patir, o sinsiyo, sa tinuod na, dinam kita kumare, kay mumuhura ko rutan, mana, mabasa kita ng Biblia, ayaw tao nagkabasa parehag comics, tanawang likod, unsay kinalaw mana, parehanang tanan, ganang gigamit ng tanan. Kaya ang makakalawatan na, kanarang sakop na sa simbahan, nilig na pwede gamiton kong hul. Tanan. Mini ragyo na. Ang makakalawat na, ang saan binunyagan ng Katoliko. Muna bantayan na to. Kay ako na balik-balikaw yun ako, masaag kita ang misa, wag na yung mga to kay naagas mga dokumento, wag yung makausap sa misa. Sa Council of Church, Session 7, kanong 13, wag yung makausap. Si Pupayos Daten, siya patsindi ng mga Chikrikis, sa Kalya, nga walay papa, nga makausap sa misa, sa kinsa pagpapaha. Klaro kayo na, daghan ngayon, di na, sa pagpunitagay pa, tamaw ito, kung mahimo, hanggang kung gusto i-continue na mong debatihan, ay daghan, may question niya, taas king tubag ba? Gusto ako, mag-question ako, parang tubag na ni Cristo mga, nung tanas Felipe nga, asa man makita ka mahan? At kung simple kay tubag ni Jesus Christ, nga, makita ka na Felipe, makita sa mahan. Wala ko yung style nga, tinubagan, dili na ko lipat-lipat, mahungtag lipat-lipat ka na mo, gurigaray naman, palami ng may istorya, nyawa pag yung mga dokumento nga kwan, kan ka na imong kanon, dili na kay babangga na upad, tasa ka ng kanuna, igamit ni mong kanon, kay maon na nag-ingon, balik na ko yung Pupayos na po, ng Bulcom ex Apostolados Basio, kailan ang kanon, ang order na magabangga. Wa may kanon, gihimuan ng mga kanang bago, nakto-istorya. Wala lang buhat ang kanon. Gipromulgate na lagi. Way kanon. Ang bagang karaang misa, gipromulgate na lang. Daghan kailan nabuhat ng mga kanon. Ang pag-celebrate sa kuwan, nanatay, kaugalingon nga, rito, establish na ang custom sa traditional Latin Mass. Their own kuwan na, rito na natin, ritual na to. Belong to kada ito mga panahon, gikuha na sa kanon 846. Mana, dilita, malipatan ang mga nindot king mga taas king kuhan. Dito palipat ang tadahon ang mga dokumento. Kaya kanang parwa, kanang ilang yung Biblia, wala ganay orden. Orden gani, mabdag yung orden, ipalingon na mayo kay orden, ihatag ang power sa Biblia. Nga ang kanang Latin mo get ordena harap ni maray gamiton mahimong lawas sa dugo ni Kristo. Time na sa rebuttal sa itong negative side, yayatag na ito sa rebuttal sa affirmative side, Brother So. Salamat kayo. Ako lang painumdum sa itong pinanggang higala nga samtang kita magpaambit sa mga katarungan na to, dili na to apilan og mga personalities. Kay iyang gipaibaw nga ako tiglipat-lipat. Kanang tiglipat-lipat, mangingilan man na. Gato ng usayon. Wala doon doon kay naaman sa atong roles. Nga way mag-insulto, way maghimog pulong at dili angay dawaton. Ningon siya galipat-lipat, oy, pinangga, ay sa pag-iyaw-yaw niya kay ako nang i-review nga, doon na tayo roles. Ang balaod atong tumanon, di na musangka, yan isa na musulting na insulto. Kana kung yung nga, idata, kung di kasabot, ako'y nagdaba sa paglipat-lipat. So may nga ng lipat-lipat, ang butod, ano bang sugal ng lipat-lipat?
Sabtik lang puntaan na. So, doon hindi, pangilan, may estratehiya na. Muna nini nato gamiton, muna ata sa ulong sa Diyos. Kaya sa makadaghan, akong ipaputana, nga doon na ba'y words of consecration written in the Bible, nga na-appeal na kanang si Kristo na matay, si Kristo na banaw. Ako kasi ang tupag na kayo, huwag ganay mabasa. Kaya, tungkol kay dili na tipik bahin sa consecration, naana sa simbahan, pero gilain na siya after the consecration. Dili kay so di mas consecration. Gusto ang simbahan. Kaya simbahan, gigamhan man sa atong papa nga nag-ampo nga ang iyang ipanudlo, dili sa'yo. Gusto dili sa'yo iyang ihimo. Una nga, ang presider, itawag na nato para yung presider. What is the meaning of presider? What is the meaning of the presider? Preside sa verb ko na. Sa ito pa, he controls. He somewhat enlightens. He enlightens people around him. And he controls the rule. Huwag magsipala, huwag mo sulti, samtang nagsulti pagpikas. That is the presider. Mo sa pare, diya sa pagmisa, siya gyud ang mo-preside, nga tumanon gyud ang primero ang liturgy of the word. Ikadawa ang liturgy of action. So, wag mo sakal na hiyon niya nga na yung mga lay minister, gitagan ng otoridad sa obispo na makahatag kasulugas pulong sa mga barangay. Makawali. So, mga putang na nga tingaliwang niya ibaw apil yang lay minister niya sa simbahan nga Katoliko nga naama na sa buhat 42 nga doon ay giingon ni San Pablo nga doon ay pagkalawat nga ihatod nga to sa mga kabalayan, sa mga tigulang o mga masikiton o nakasimba. So, ang ingan lang na itong Catholic lay minister or kining ang kaabag. So, balik ko na ito kining mong pagpambitay na ito, kinanglan doon natin authority, doon natin evidence. Kaya nga itong tema, pamatunan na ito, nga sumala sa Biblia, ang referensya. Kung nang namatunan, nga itong pinanggang ikson, o palitok pagkalit nga, ang ako na magpersonalidad po yung i-target nila ng atong tema. Pero sagda na ito, okay, ako, welcome na ako kanong na. Kung sa mga hinigugma kung may gusto klaro kayo, ang atong simbahan nga Katoliko, mo itinuod, kay naan sa nupang. Kanang doon ay mga simbahan nga muangkon nga Katoliko, pero wala sila pangulo nga Santo Papa, dili na sila tinuod. Nana sa Biblia, uno, uwandos, sirtso, yung San Pablo, ato pa na sila. Kaupan pa na nato. Pero mga mbak ay magsulti na magdili tinuod. Magsulti na magpatok na to. Kung sa mga antikristo sila, katong nangambak na magsulti na nagdautan, patok sa simbahan. O, wala naman. Alang sa daghan. Yan, nasa alang sa tanan. Ay mag-isakto na. Pulos na sakto kay kanang tanan, daghan mo na. Pero dili tanan, daghan, tanan. O, dili tanan, tanan. Dili tanan, daghan, tanan. Naagay pa dito sa Judas. O, kaupan mo ito ni Kristo, pero ni Budhi niya, asam tayo putang, nagkikog pa gani. So, dili itong appeal sa tanan. Daghan kaya po, tagas, mura nga, antigosan sila. Pero, balik na ito, nauman na ito ang atong pamahayag, klaro pamahayag, kay gagamit ko sa Biblia, gagamit ko sa mga ebidensya, o katong eksuon, na naging harong ka na ito, salamatan na ito. O, kaya tantas panahon, salamat kayo sa mga pagpaminaw sa gawas, paminaw ninyo, daghan na tarong naminaw, kay mingaw-mingaw naman na atong plaza at mga kahuman-human naman ang mga kahulugan mo nga mga iwatawag na ito, mga programa. Pero sunod Domingo po, may kakulian, tagbugyapon na din. Hanggang salamat, maayong gabi is na. Ang Diyos, mga panalangin na.